Maagdoon sa na kong pasalma. Ang sipag pandong kay kuan. Ulan. Alik, bigis. Ano ka man? Rin. Nakubit na gabi guys. Kubit nga gabi guys. Na gabi guys. Matibaw kay ulan. Pero hindi bawo namang isa. Ano daw? Oh, may kubit. Ako na. Wala na agad oh. Ano agad rin. Wala, dako. Sa. Lah. Idako, kayo. Guys, magat eh. Mas gabi, walang nagta ka video gabi kay Mana? di makita. Kuan be. Silyo be. Sili. Kilo. Yun. Ito man. Oh, ren ibutang dia. Anak gid na mamasol gyud kay oh, makaparta ka. Dako ra ba imong ano no. Ibuwan na ni papa nimo gabi ang kuan. Duha, hey, kadang ko ay salamat sa Diyos. Baligya yun. Anong ganahan ka diri mo puyo kay hindi ka sa pasul. Salamat sa Ginoo guys. Kako na gyud ko. Tulo guys. Na gabi kay natibawan ni papa nimo. Pag uli na gikan ilalula nimo. Nay duha wala lang tagi pukaw kay di man videohan kay wala spot. Naon ani hindi ay kay uwang Kuha ng taga. Pila may palit ni mo sa taga dito baling. piso. Piso ang isa. Ay, dili. Uwang ang kinaon. Uwang manday mo gikuan pas kuan gabi ini. Paon. Ang kwarta yung Buhi ano. pa kay gikuan ni papa nimo gabag. Bukang sa tubig gahi matay. Kini oh. Buntag pa. Mga kiluhon din. Kiluhon ni Katwin. Pa. Ibaligya ni mga gat pa. Kay naay isa na nabugto. Nagdalag-dalag taga. Ha? Nagdalag-dalag taga. Nabugto ang isa. Oh. Ako na. Baligyan na kay no aron na ano. Dagko gud ay. Katabang na gyud ka rin. Baligya na ang kuha ni rin. Oh. Naamay. Ha? Yun na rin, ibaliligya na imong isda.
Pila ka halin anak ka ron.